sugo sa gilong ko. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, bisan tamayong tao biay-biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban. Angkod sa katapusan sa kapanahunan, karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman, uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our
hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan, angay kas tanang pagdaig paghimaya Ginoo. Salamat nga sa gihapon bisan pa sa mga kakulian, padayon gihapon nga ikapabati ang imuhang pulong ug tuguti nga magapanalangin ganin nga programa ug kining istasyon, panalangin ang tanang mga nagapaminaw, dadas kahayag sa pagsabot diha kanimo ug tawaga sila sa pagpangalaga diha nimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami magpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod dinhi sa atong programa. Well, sa gihapon wa patay audio karon, video lang tungod kay taliwala sa mga paningkamot wa pa mangyud pero hapit na. Ha? O niya sagdi lang mo back to normal ra ta og kaluyan sa Ginoo. Okay, nga ato ning basahon. Sir John, kanunay mi nga nagsunod sa inyong programa, sir, dinhi sa Hagikhikan. Amo ginapalo ang inyong oras sa inyong program. Kanus amang gyud di ay kay si Tatay Radyo manggud na ang iya, kanus aman makatingog ug balik ang radyo. Well, dili pa gyud mi ni ana maka-determine og kanus tungod kay bisan pa magani diri ang ato ang kuan ang technician si Konsehal Ronnie Ico tuwa di pasad makasulti kung kanus tungod kay nagdepende man na dito sa Manila, no? So maghuwat lang ta kay mo back to normal ragyod lagi ni ani lang usa ta sa Facebook Live as of now. Okay, ni apatay basahon ni. Okay, Brad, si Ruby Bachansila ni mauni ako number nga isa pwede ko diri maka-great nga number para karon hapon. Yes, okay na, great na. Okay, anya kay mo greet ko karon hapon ako ipaabot ang ako greeting sa ako mga minahal labi na sa ako nga mga pamilya gikan ni kang Sister Ruby Bachansela. Okay, sir, ang amo nga paglaom nga mabalik lang gyud ang radyo, sir, kay lahi gyud og ari may magsalig sa cellphone kay hinay manggod ang cellphone unya ang uban dili ka bati maailag na agi cellphone bitaw tinuod kay pila man lang sa gyud pod, no, ay pangsadiri ra man ang cellphone pero sagdi lang minsan ganyan talaga ang buhay, no. Sa sulod sa dugay ug taas nga panahon nagpahimulos ta sa radyo ug sa kinini ang Facebook pero lagi dili man maato kanunay ang panahon, pailog lang ta, no. Well, ni apatay basahon. Sir, among pangutana ni so dili lang usa tanani makakuan, dili lang usa tanani makapansin kay naa may ato nga kuanon nga pangutana. Well, sa dili pa moadto sa unahan, ato usa nga tagaan og higayon si Brother Libby sa pagbasa sa pagtan-aw sa atong monitor aron atong mahibaloan kung diindig gani ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener. Kutob sa naminaw karon naglantaw sa ato nga live. Ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Kung asa mo nahimutang nining panahona ni abamos Pilipinas or tuabamos ubang nasod sa kalibutan or asa mo ni taknaa. Kamong tanan higala kinasingkasing mo namo nga gina-welcome karong gabi una. O pwede mo makaparticipate sa ato nga programa karon na amoy mga pangutana diha o ni atangin ninyo diha ang pagtubag sa pangutana kay doon na mo'y kahigiunan sa pag-participate. Higala amo nang basahon ang inyong mga dugang tubag sa pangutana nga ato pagatubago, no, dinhi sa ato nga programa. So panahon na nga mo send mo og mga mensahe dinhi sa ato nga programa dinhi sa comment section nato sa Facebook. O niya, dari sa ato nga among number ni Brother John, pili lang mo. Pwede arisad sa ako nga messenger, mga higala. So, pabuto naman yung mga mensahe, niya ato ning sugdan o basa ang mga mensahe nga
atong nakita dinhi sa screen karong gabi una. Ni alang sa to mahigala di ay kay pamantay wa pa man gyud ta maka live naman ni sa Facebook mahigala atong program. Diha sa inyong panimalay alang ni atong nagamit og mga sound system kay lagi namit nato gahapon atong silingan nga nadaot kuno ilang amplifier kay bisang usaon nila gliso dili magyug kuno motingog ilang amplifier sa radio. Ingko dili wala nadaot yung amplifier ang nadaot ang istasyonan na ay problema dito sa istasyonan. Okay ra na. Ani ako tong instruksyon sila kung say buhaton para nga makatingog gyapon daghan mo silingan nga ing naanad na og paminaw ang mga silingan magsig pangutanan anong bingaw naman wa na may madungog namo nga programa. So alang sa mga amplifier naamoy cellphone diha. Inyo nang i-live sa inyong cellphone o niya i-connect na nga to sa inyong sound system. Parang mulanog sad o kung Bluetooth man na inyong sound system na may mga Bluetooth karon ng sound system o nabo may Bluetooth sa inyo, iuna ang Bluetooth sa inyong Facebook o niya i-on po dito ang Bluetooth, i-search ang Bluetooth dito sa inyong Bluetooth aron makuha makapamati gihapon mo higala sa ato nga programa. Lanog-lanog gihapon natin mga sound system. Okay, ito na rin sugdan pagbasa ang ato nga monitor higala alang sa makahigalaan nato nga nag-send og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay niya si Neil Guarin. Salamat sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray. Niya sad si Sister Ginaline Lumuntad, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat po sa paglab o pagpray. Niyasad si MG Estoy, mayong gabi ninyong duha sa radio Brad John o Brad Libby o sa tanang naminaw sa programa. God bless. Okay, God bless also MG Estoy. Niya po si Sister Ila Lipalam. So, good evening Sister Ila. Salamat po sa paglab o pagpray. Niyasad ato nakita nini ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz sa South Cebu. Ingon ni on air na ta mga brad, maayong gabi. So salamat kayo sa ato nga CEO dihang Mabtikon o ato nga station manager. Thank you kaayo sa inyong pag-hook up kanunay sa ato nga programa dinhi sa Jesus is Our Hope. Unya mga higala diha nga naminaw sa Riverside FM diha sa South Cebu. Bisan pa man tos Dumaguete, gihulngan sa mga silingan lugar diha nga maabot sa Riverside FM, gina-welcome mo na mo higala dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay niya po si JJ Kalapuan. So good evening Sister JJ. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray. So mahinta magkita sa tay kasabado no sa church diha sa Kadwawan. So invite kanamo diya sa church. Niya sad si Brother Johnny Mar Kalapuan, ang brother ni Sister Gemari. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Johnny. Niya sad si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa pagheart o pagpray. Niya good evening sa imong family diya, Sister Chari. Okay, salamat po sa mga heart no, MG Estoy. Niya po Rodolfo Bantilan. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray nga gisend. Niya sad si Sonny Sumayang. Salamat po sa mga heart, Brother Sonny, o pagpray sa ato nga programa. Niya ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope o maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Livy. God bless o maayong gabi sa tanan. So good evening Brother Ronilo. Niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat po sa paglab o pagpray Brother Jojo. Niya po si Marlon Roti. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray Brother Marlon. Niya po si Tunyakaw Rehana Mandal Rigan. Mayong gabi naminaw midiri sa Barangay Saba
San Remigio. So salamat kaayo Tunyakaw Rihana Mandal Regan. So thank you kayo sa inyong pagpaminaw. O ni asad si napag-imisay si Marlon Roti. Happy midweek sa mga kaigsunan labi na Brad Libby og imo dira upod. Okay. Niya pod si Marlon Federicos. Maayong gabi ninyong tanan diha Brad Libby og Brad John, watching from Bangkal, Kasya, Lapu-Lapu City. Okay, salamat kayo sa taga Bangkal, Kasya, Lapu-Lapu City, Brother Marlon Federicos. Niya pod si Sir Brian Son Perez. Good evening Kuya John o Kuya Livy og sa tanan viewers watching here at Kinatarkan Island. Thank you sa pagbasa Kuya Livy. God bless. Okay, God bless also ni mo diha Sir Brian Son Perez. Okay, niya pod si Brother Edward Genereyes. Amin. So good evening Brother Edward, naagya po karon sa Davao. Okay, ato ning tanaw ng pikas nga monitor higala. Ato ning tanawon ang mga naglab dagandaghani o niya mga naglike aritas naglab pag-una ni SG Mark Colis Cabaton, Ginalyn Lumuntad, Marlon Federicos, Caroline Mariquet Galiaris, Jan Moses Rosalihos Puyot, Edward Genereyes, Ronilo Itang, Wells K. ML, Jojo Kaayon, Lourdes Nolia, Emilda Osabel Boratso, Nunahani Monterde Punay, Rique De Clemente, Roslyn Mainit, Ariel Cababan, Eljon Tonyakaw Nidja, Berhilio Basiledis Jr., Jaja Aligado Nulia, Brian Son Perez, Nika Banyaris Lipon, Danilo Novela, Lowell Nodalo Estrira, Lovely Elosorio, Erixa Sinoy, Johnny Mainit, Tunyakaw Rihana Mandal Regan. Anya niya pod si Jimboy Idar, Leonides Tayom Sumalinog, Chari de la Cruz Nugas, Johnny Mar Kalapuan, Dudong Oftana, JJ Ila Lipalam, Chel Notario Aragon og Neil Guarin. Okay, mo to yung mga nag-send og heart mahigala o niya diritas mga nag-like sa ato nga program ato ning tanahon niya si Basilio Tero Notarion Jr., Rol Soto Tams, Roy Lisa Sayod, John Piket, Rodolfo Bantilan, Giovanni Inganyo Bayo, Patri Jem Colastri, LV Velasquez, Ailami Katamko. Okay, niapod si Rodolfo Bantilan. Maayong gabi na usab ninyo Brad Libby og Brad John, watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Niapod si Million Silasol. Good eves mga kapaglaom. So good eves also Brother Meliods. O niya ato ning dalikyatan pagtanaw higala ato nga messenger. Kay ang uban pod ari mo padangat og mensahe diri labi na adtong walay mga load no. Ari mo padangat diri og mensahe sa ato nga messenger. Okay, ni si Sister Chari de la Cruz Nugas, mga nag-like ni o niya ang uban nag-heart ni apod si Rold Soto Tams, Abner Dualio. Okay, ni asad si Ninfa Beliacasten sa Cadiz City ni. So good evening Mr. Ninfa. Ni asad si Brother Domingo Bonocan. Mayong gabi Brad Lib o Brad John, nagtan-aw ta karon sa atong programa. Wala pa gyud maayo ang transmitter Brad no, kay wala pa man makatingog ang radio. Wala pa gyud
Brother Doming, murag ipadapa ngadto sa Manila. Okay? Niya sad si Lovely El Osorio. Okay, mo ni atong mga nakita higala dinhi sa ato nga messenger nga makaigalaan nato, makaigsunan nga nakiguban sa nato dinhi sa ato nga programa. Okay, makahimog yapon mo higala sa pagbadalag mga mensahe niya atangin ninyo ang pangutana nga atong pagabasahon karon. Niya namoy mga dulang tubag diha, so message lang mo rin, send mo og mensahe higala mga tubag aron ato ng basahon. So atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga atong tagdon karong gabi na. Brother John. Okay, dagang kayong salamat, Brother Lebe. Adto ta sa adto ta aning pangutana. Nasakyan ramagod ni ang ato nga gibasa kagabi. Unya doon na lang ni siya kanang gitawag og kanang inunta quoted sa mga butang ay nadungog sa atong mga nalabay nga mga bulan sa ato nga desisyon. So Brother G-Boy, salamat Brother G-Boy sa imong gitext dire. Okay. Pataka-taka raman mong pamasangil, sir, nga ang Roman Catholic kaaway sa Biblia, nga ang Katolik man gani mo'y naghimo sa Biblia, kaaway na hinoon sa Biblia. Inyo pang pasanginlan ang Katolik nag-usab sa igpapahulay Sabado ngadtog Domingo, nga duna may mabasa sa Biblia nga ang atong Ginoo gisimba sa adlawng Domingo. Okay, daghang kaayong salamat kanana ang Brother G-Boy sa imuhang gitext dire. Pero kanang imong giingon nga nagpataka-taka rami, sayop ka kay kami wa gid mi nagpataka-taka kay dili mi gusto nga ang tao makadungog, makabati og mga butang gikan sa amo unya pamataka lang. Tungod kay nasayod mi nga sa adlaw unya sa katapusan mahimo namo na nga tulubagon diha sa Ginoo. Nganuman kay dunara may duha ka mga butang nga ang tao manubag sa iyang binuhatan o sa iyang sinultian. Mauna nga kami dire nagamping mi sa among gipanulti, nagamping pud mi sa among gipangbuhat. Nganuman kay kamo ikaw kitang tanan manubag raman unya ta sa adlaw sa katapusan. So niya sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nga sa adlaw unya sa paghukom ang matag usa ka tawo mapadayag unya ang iyang buhat maayo o dautan bisan patong mga tinago nga mga butang. Sa laktod pagkasulti sa pagkakaron ang tao dili pa mamroblema og unsay iyang binuhatan, nga naman kay wa pa moabot ang adlaw sa paghukom. Apan kung moabot na unya ang adlaw sa paghukom, diha na ang tao unya mamroblema kay iya man na nga tulubagon diha sa Ginoo ang tanan niyang binuhatan, kay duna man ay balos maayo nga buhat o dautan nga buhat bisan patong buhat nimong tinago-tago, nga maayong pagkahipos ba. Ikaduha, ang tao manubag unya sa iyahang mga gipanulti, iyang gipamulong. Pamatiiran ni ang gihisgutan dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 36 ug 37, mao ni ang gisulti o. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tao maghatag unyag husay bahin sa mga matagpulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Tanaw ha, sa matagpulong nga ginalitok sa atong baba, maghatag ra unya ta og husay sa adlaw sa katapusan. Sa 37 nagingon, kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw ug pinaagi sa imong pulong pagahukman ka sa silot. So mauni ang basihan unya
ang imong mga pulong ug ang imong mga buhat. Mao na nga kami dire dinhi sa atong programa nagamping gyud mi sa among pagpanulti o gipanulti nga dili imi makasulti og mga butang nga dili mao o dili insakto. Mauna nga sa makadaghan ng panahon, Brother Jimboy, nga sa makadaghan ng higayon, amo na nga gibalik-balik nga kini nga programa based on the Bible ni siya o sa uban pang mga sinulat. Kanang gitawag bag mga standard reference o mga reference. Kanang giingon nimo nagpataka-taka nga moingon kang pataka migsulti nga ang Roman Catholic Church kaaway sa Biblia nga ang Katoliko man gani mo'y nagbuhat sa Biblia. Kana maunay papataka-taka, Brother G-Boy. Kay nga naman ang Biblia ang kuang gid-ani ang nagmugna ani ang Dios dili ang simbahan. Tanawa ra do sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Sa lain nga bersyon nigon ang tibuok kasulatan gimugna sa Dios. Wa magingon gimugna sa Roman Catholic Church, wa magingon gimugna sa simbahan. Gituga gimugna sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So dinhi niini wa gid intawon maapil o giapil ining paggasultia kanang imong doktrina o pagtulunan, imong pagpatuo nga ang Roman Catholic Church mo'y naghimo sa Biblia. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang Roman Catholic Church mo'y naghimo sa Biblia. Sigurado ka nga ang naa sa Biblia nga gihimo sa Katoliko gisunod na. Tanawa. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 2 ug 3 ug 5 nagingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og nga larawan og linilok. Gidili sa Dios ang pagbuhat og larawan og linilok kun atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang Roman Catholic Church mo'y nagbuhat sa Biblia na unsa maning pagkaunsa karon nga gidili sa Ginoo ang pagbuhat og nga larawan og linilok karon purti naman gid Hinoong daghanang mga larawan nga imong makita. Unya ang uban gani gipamaligya na gipadata-datahan o kapila na ko hagdag yun, kanang maagian ako manghagad nga og ikas nimo ni sir kuan ni kanana ang 1.8 pero kay kuan man ni siya kanana ang 6 months ni siya 3.5 ni. Tanawa lang ka ha. Gidili ang pagbuhat og larawan og linilo kung tinuod man nga kamo mo'y nagbuhat aning Biblia. Ngano man nga naingon ana man nga gisupak man niyo ang naas Biblia. So ang niyas Biblia ang igpapahulay Sabado, unyang inyong igpapahulay Domingo. Unya mo ingon mo nga kamoy nagbuhat sa Biblia. Brother Jiboy, pasayloa lang gid ko nga kanang imong pagpanulti wa gid gi kamatuoran. Wa nay kamatuoran. Unya niya kung imong basahon sumala sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 16 ingon ini ang gisulti sa 4:16 sa Deuteronomio mo ni ang gisulti din hiniining versikulo sa 4:16 sa Deuteronomio. Ngani sa atong gibasa kaganina nga dili magbuhat ng larawan o mga linilok o di magyukbo kanila ni mag-alagad nila. Unya inyo nang gihimo, unya mo angkon mo kamoy nagbuhat sa Biblia. Unya ni Apaus, Deuteronomio 4:16, nag-ingon aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Tan-awa na ha. Gidili ang pagbuhat og mga larawan og linilok bisan unsang dagway sa lalaki ug babae. Unya mo insist ka gyud nga ngano nga pataka-taka ramig sulti nga moingon mi nga ang Roman Catholic Church kaaway sa Biblia nga kamoy nagbuhat sa Biblia. Ang Biblia nagsulti di ka magbuhat og larawan og linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug babae. Inya karon unsa naman ning nahitabo? Kadaghan namang mga larawan inyong gihimo
lakig babae, pulos ra ba mga gwapo o mga gwapa. Ug bahin anang akong gisulti nga ang Roman Catholic Church kaaway sa Biblia, dili na ako nga kaugalingong pinulungan o sinultian, ako na nang gigamit ba. Unya ang nagsultian na dinhi sa libro ni Cardinal Gibbons, no? Giuluhan og The Faith of Our Fathers, no? Nga by James Cardinal Gibbons. Ang iyang libro ba nabasa lang na nako nga nagpamatuod ang libro ni Cardinal Gibbons nga ang Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. So wala ko nagpataka-taka o dinhi sa The Faith of Our Fathers sa kinini ang libro ni James Cardinal Gibbons. Akong basahon na sa page 98. Mas labing maayo nga imo ning ikuan siguro isusi sa inyong mga kadagkuan og namakak ba miani diri. Ano sa page 98 nagingon, God forbid that any of my readers should be tempted to include from what I have said that the Catholic Church is the opposed to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. Pataka-taka din ako nga nagbasa ramang kus na sulat. Ako pa din nagbasa. The Catholic Church, the enemy of the Bible. O, dili na ako, Brother Jiboy. Ha? Ang inyong libro mo'y nagpatunay o nagpamatuod mahitungod niya na. Unya, sunod ni mong gisulti nga amo pang ipasangil nga ang Katolik nag-usab sa igpapawlay Sabado ngadto Domingo, nga klaro man nga si Kristo gisimba sa adlawng Domingo. Ang pagsimba, Brother Jiboy, bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw, pwede na. Ha? Di mamisupak nga si Kristo sa iyang pagkabanhaw sa dihang nahibalag niya mga tinunan didto sa dalan. Ha? Tapos siya nabanhaw, gisimba siya. Pero dili didto sa simbahan, diha sa dalan, kay nagkasalubong man sila. Dili ni supak ana, pero moingon mo nga ang Domingo maoy adlang igpapahulay, dili na pwede, pero gisimba si Kristo sa adlong Domingo, nangyari na usa ka beses human siya na nabanhaw. Karon og kanang mahitungod niya nang ingon nimo nga namasangil mi, wa mi namasangil unya sa giingon sad nimo nga namasangil mi nga kamoy nag-usab sa igpapahulay Sabado ngadto Domingo. Tinuod bitaw na kay ang nagpamatuod ana ang inyong maghapon nga mga libro inyong sinulat. Tanaw ra gud niyo kun atong basahon dinis the Converse Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gehrman. Tanaw ni Brother Jiboy unsa dinhi ka Converse Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gehrman dinhi sa page 50. Ato ning tanaw na sa page 50 sa second edition, no? Unsay gisulti mahitungod ni inyo atong basa pamati, Brother Jiboy. Dinhi sa second edition 1910 sa page 50. Nagingod dinhi, which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. O tanawa, mga patunay na sa inyong mga balasahon. Ang maayo, Brother Jiboy, tun-i basaha pag-ayo ang inyong mga balasahon, inyong mga libro, inyong doktrina, imo nang susihon. Now, nagingon ni Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato magibantayan ang Domingo inay sa adlaw Sabado? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So malinaw nga ang konsilyo sa simbahan sa Roman Catholic Church sa tuig 336 ilang giusab ang pagkabalaan sa Sabado ngadto Domingo. Unya na masangil di ay miniana. Abi nimo, Brother Jiboy, sultihan baliko na kog sulti. Nagamping mi dire kay ngano man ug musulti mig bakak ug dili tinoday ba ming tulubago na mo ni unya una ag unsa kadako ang maabot ining ato nga kuan pag-broadcast atong programa, unsa kadaghan ang naminaw unya magbinuang ramig sulti dire magtumo-tumo mi. Malinaw ang inyong doktrina, ang inyong mga balasaw nagpamatuod nga giusab ninyo ang pagkabalaan sa Sabado ngadto Domingo. Unya nasayod kabag niining duha ka rason nganong giusab nila. Pamati
Why did the Catholic Church substituted Sunday for Saturday? Nga naman nga ang Iglesia Katolika giilisan mo lang Domingo ang Sabado. Yan to bago. The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. Mauni ang duha ka mga rason nganong giusab nila ang adlaw nga igpapahulay adlaw Sabado ngadtos Domingo tungod kay si Kristo nabanhaw sa adlaw Domingo ug unya ang balaang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles sa adlaw Domingo. Munay rason nila. That is unbiblical. Dili man na nimo makita ug mabasa diha sa Biblia. Mao na nga Brother G-Boy, kung mahimo tagaig kahigayunan ba ang imong kalag nga makasubay sa husto nga dalan sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nagsulti baya si Ginoo Hesus sa Mateo 7:21, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Mura ginay maadtog langit. Sumas Mateo 7:21. Karon gisupak mo na ninyo ang pangutana, may kahigayunan di mo mga langit mo. Kana dili ta maghinukmanay pero kana mo'y gipasabot sa Biblia. Unya kana na ang inyo ming kuano ni inyo ming basulon mahitungod ani dili oy nganuman amo raning gipasabot ang kamatuoran. Amo ning gipasabot ang kamatuoran. Unya niaw ato ra guning basahon dinhi sa Catholic record sa September 17, 1893, Brother G-Boy, nagingon Sunday is founded not on scripture but on tradition and is destined kay a Catholic institution. Nawa muna nga kami dire magsulti mi na agi may mga kamaturan na ami basihanan. Usa ka historian si Henry Gibson nagsulti siya, mabasa nimo si Catechism Mid-Asia Volume 1 page 341 and 342. Si Henry Gibson nagingon, matud pa niya, Catholic says the Church changed the day from Saturday to Sunday. How great the authority of the Church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Tanawa. So, kini, unbiblical ni. Mao nga si Cardinal Gibbons, nagsulti siya, the Roman Catholic Church is opposed. Unya siya, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Mo gisulti ni James Cardinal Gibbons. Unya gisulti din nga ang Sunday, matud pa din nga, kinini ang matud pang keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Iya gina sa simbahan ng Domingo, dili na iyas Ginoo. Unya asa man dahil na musunod ang simbahan nagsupak mo na ingong kinini ang James Cardinal Gibbons nga nag-inimi sa Biblia, kaaway sa Biblia ang Roman Catholic Church. Unya karon that is only a teaching and tradition of the Roman Catholic Church ang Sunday. Sumamili ta makaigsunan kay gisulti man na daan ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Timani nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang dili mga langit, dili tungod kay silawa kadungog, dili tungod kay silawa makaybalo, dili tungod kay wa sila masayod, kundi ang ilang nadunggan na batian og nahibaluan, ilang gi-ignore. Wa nila dawata, wa nila sunda. Mo ni ang gisulti sa Isaiah 39, kay kini nga mga katawhan, mga masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova, una ang magsigir ra gyud na og supak. Unya kay di man ang nagsupak makasulod sa gingas langit ang nagtuman man. So mamili ka, sa mutuman ka o musupak, sa mutuman ka maluwas ka o sa musupak ka malaglag ka. Sa adlaw sa katapusan daghan man ang mga laglag, kay daghan ang nagpili sa dili pagtuman o pagsunod kun unsay kabubuton sa Dios. Brother G-Boy, uban sa nang mga naminaw, dalaygon ang Dios nga nagtugot pagid siya nga naay kahigayunan nga inyong madungog og mabati ang pulong sa Dios nga maong kamatuoran. Nagsulti sumalas gisgutan
Sa Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios, ang inyong gipamatian mga pulong sa kamaturan, ug matungod niya na mamalandong mo. Ang gihisgutan sa Santiago 1:21-22, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ipadawat ang pulong sa Dios. Kapag ikaw mo sa likway ani, meaning wa nimo dawata, unya ginguman arang makaluwas atong kalag. Usaw man nimo pagkaluwas nga wa man nimo dawata ang pulong sa Dios. Nagingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ipatuman ang pulong sa Dios. Dili kay igo ratang maminaw, di ta mutuman kay ginalimbungan nato atong kaugalingon. Munang gipamahayag sa Arbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niya atong pagpangsupil nila bato kanako. Ayaw paghahia higala, inuman ni Mujiboy. Ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing, kay pinaagis pagpagahi sa inyong kasing-kasing, nagahatod sa inyo ng pagkamasupilon. Munang gisulti sa Isaias 39, kay kini nga mga katawhan, mga masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Nganong dili mamumamati? Kana tungod kay wa mo'y tuyo pagsunod, di modo nga nagsulti si Kristo, dili tanan naging Ginoo makasulos langit, kundili kadtong nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Mamili kay gala sa mutuman ka, umusupak. Kung mutuman ka, malangit ka, maluwas ka, umusupak, malaglag ka. Kaluwasan o kalaglagan rang imo pilian. Mabuhay kay gala. Well, si Bradley Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw, sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga panghunahuna. Bradley Libby. Okay, doon salamat Brother John. So padayon ta higala nga tusunahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana, pero sa dili pa ato sa ning basahon ang mga mensahe nga nahidugang dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning tanawon okay, ato nakita dinhi si Mian Fuentes, Mamian Fuentes, may gabi niyo ma'am. Ay ma'am, kumusta mo diha sa Norway ma'am? Okay lang mo, wa mo maepektuhi diha sa gubot sa kananaang Israel o sa Iran o sa Amerika. Thank you so much nga naapagid tay kagawasan sa kalinaw sa atong kinabuhi karon bisan nagkagubot ng kalibutan ma'am. Kumusta diha? Ingat ka diha sa nasod sa Norway. Okay, yung mensahe happy midweek sa tanan. O niya po si Christy Layon, salamat po sa mga heart o kamot ka nagpray. Anya ni pag-imisahe si Mami Ann Fuentes, maayong gabi kaninyong tanan diha Brother John Libby o uban pang anaa diha. So good evening nimo ma'am. Anya niya po si Marlon Roti, amin. Okay, ato ning dalikatan sa pagliili ang pikas nga monitor alang sa mga nag-send og heart. Adunay daghan ining ato nakita nga bag-ong nahidugang ato ning basahon ni Asmami Ann Fuentes, Toki Gakoriba, onya niapod si Ricky Clemente. Okay, niapod si Lourdes Nolia, onya niya si Ayan Kevin Lorotan, niapos Brother Eric Sinoy, Jojo Cordoba, Jo Andel Sarul, niapos Navigator Flores, niasad si Dario Pahamutang, o niya Merifel Vargas, ato pong nakita dinhi si Danilo Novila. Okay. Niasad si okay, mao ni ato mga nakita higala dinhi nahidugang nga naglab, unya diritas mga naglike ato sa nintanahon ni asay mga bag-o nakita ni apod si Brother Mike Rivera. So good evening Brother Mike. Ni apod Brother Eleuterio Alagarisa, okay, ni apod Brother Romil Tumakay, ni apod itong Brother Junior Noiva Clavis,
Anya nakiguban po si Angel Alburo Deheto. Okay, niya po si William Eddy. Si Brother George Luna. Nakatanaw na ka, Brother George, no? May gabi ini mo. O niya, Virginia Calusor Gulfo. Niya po si Ariana. Okay, niya po si LV Velasquez, Patri Jim Colastri. Mao ni mga nahidugang mga higala nga nag-like, no? Okay, ato ning tanawon sa ang ato nga messenger mga higala, ato ning dilion makadiyot, acknowledge ta ning mga kahigalaan nato, mga kaigsunan nga ang ilang mensahe diri gipaagi sa ato nga messenger. Okay, niya si Lester Vanessa Maglasang sa Mabuli, atong silingan. Nasas Abi Suway Bagyo, nag-send ni og mga heart. Anya si Jimar Colis Gabaton, Rufino Moreno. Anya, thank you also Sir Mateo Anderson for viewing and following our program. God bless you and your family. Okay, Sir Mateo, Sir Abe, Sir Bagyo, thank you for viewing. Unya, sa imo, Sir Mateo Anderson, thank you so much. Hope nga okay na sa imo, makasabot na gyud ka karon og Bisaya, Sir. Thank you so much for viewing with us tonight, and I am always praying for you and your family. Thank you for being nice guy. May the Lord God bless you and your family. Okay, maadto na tahigala sa unahan. Yung sa to paghanay niya, Brother John, ayang pangutana. Ang iya lagi Brother Libby, unya nga kanini ang pataka raman mo, sir, nga ang Roman Catholic Church kaaway sa Biblia, nga ang Roman Catholic man gani mo'y naghimo sa Biblia, unya kaaway na hinuon. Inyo pang pasanginlan ang Roman Catholic nga nag-usab sa Sabado nga tos Domingo, nga kaklaro nga Domingo gisimba si Kristo. Okay, daghang salamat to, daghang mga punto sa pangutana. Kanang word pataka raman mo. Kanya ang gihisgutan pag niya kay ang pataka ra ekonomi tungod kay nagsulti ekonomi nga ang Katoliko kaaway sa Biblia, nga ang Katolik maorabag sa kuno'y nagbuhat sa Biblia. Okay, ang Biblia higala wa pang Roman Catholic Church diha ng Bible. Nasuwat na guna ang daang tugon, ang Old Testament. Kunya, kung imong tanawon ang nakasulat sa naka-record sa sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Ang tibuok Biblia gisulat kini, ang nagsulat tinandagan sa Yesu maingon alinamdagan ang Roman Catholic Church. Wala, mga higala. Anya, may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang itudlo ni kamatuoran, may kapuslanan sa pagbadlong, mubadlong ang Biblia, ang tibuok kasulatan. May kapuslanan sa pagsaway, musaway sa ni, og mutudlo sa pagkamatarong. So muni kapuslanan sa Biblia. Ang Biblia, tulong nis Ginoo, iyan nis Ginoo, nga ilang giangkon mga higala. Gani kining Bible, ang 66 kalibro mahigala, mga Hudiyo ang nagsuwat ani, mga Jewish people ang mga writer ni ini, sama ni Moses, kato mga apostolis. Gani sa daang tugon, usaray dili Hudiyo nga nagsulat usa ka libro, si Ruth. Ari ka sa bagong tugon si Lucas, kay dili na Hudiyo, hintil na siya, si Dr. Lucas. Pero daw halos mga gisulat sa Biblia ang nagsuwat mga Hudiyo. Onya, diin man igipiyal sa Roma Kapitulo, ato basaw na, ang sulat ni San Pablo. Gitug-an ni San Pablo dinhi,
kung diin gipiyal ang balaan nga kasulatan. Okay niya, atong basahon mga higala. Dinhi sa Roma 3:2, daghan bisan asa ipagi. Una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang pulong sa Dios. Wa mag-ingon ngadto sa Roman Catholic Church gipiyal ang pulong sa Dios. Giunsa? Ngadto sa mga Hudiyo gipiyal sa Dios ang iyang mga pulong. Ang gipiyalan ang mga Hudiyo. Unsay gipiyal sa Dios? Ang iyang mga pulong. Kinsa nagpiyal ang Dios, mahigala? Angkon-angkon naman na. Naghisgot nga kaaway ko sa Biblia. Gibasar ba itong Brother John ang referensya? Na kung imong tinuod, imong tanawon to ng Biblia higala, mutoy nakaingon ang referensya kaaway. Nga naman, kaya ang gisultis Biblia, Sabado igpapahulay, unyang anong Domingo man, di kaaway sa igpapahulay sa Biblia. Wa man tayo mabasa sa Biblia, matod pa ni Colonel Gibbons siyang sulat, sa The Faith of Our Fathers sa page 111. Matod pa ni James Colonel Gibbons. Kanila lang nagsulat ni. Ingon siya nga, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce our religious observance of Saturday in which we Catholic never sanctify. Kaya mo na, kaklaro ng sulti ni sa Cardinal mga higala. Siyang libro nga The Faith of Our Fathers. Ingon siya, mahimo nga inyong basahon ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Di gyud ta kaagi bisag usa na lang kalinya nga nag-authorize ang Ginoo nga ang Domingo maoy adlawng balaan igpapahulay. Ingon siya, ang Biblia hinoon nagpugos kanato sa pagbantay sa pagkaadlawng Sabado apan kitang mga Roman Catholic wala nagbalaan ni anang adlaw. Kaya na pamatuod na niya. Iyan ang pamatuod siyang libro nga dili jud wa gina suportahi sa Biblia mga higala. Gikan sa 16 pinadiyag, wa gitay mabasa nga ang Domingo gibalhin, ang adlong pahulay Sabado gibalhin ngadtos Domingo. Wa tay mabasa ana. Kay ipapahulay nga Sabado nagpabilin ginang Sabado dihas Biblia. Karon og nagdomingo ko nahimo kong kaaway dihas Biblia. Sig papahulay dihas Biblia. Nga naman ang sugos gina Sabado man wa man na usba. Tanawa ang Levitico 23 versikulo 3. Matod pa sa Contemporary English Version ng Bible, you have 6 days you can do your work, but on the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Klaro kayong pamatuod sa pulong sa Ginoo nga doon na kamoy unom kaadlaw, buhatay yung bulhaton, pero kana ikapito kaadlaw sa matag simana nga maong Sabado, balaan ka ng adlaw kay alang kana kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, gikinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaora, dili gayud mausab. Di mausab, nagiusab sa simbahan. Anya, asa may kontra ka sa Biblia. Tinuod kontra. Ang Ginoo di na mausab, di kontra ang Ginoo. Nga naman, kay gibalhin ngadto sa adlaw nga Domingo. Yung siya na, naarabay mabasa, na ako ni mabasa sa Biblia nga, Domingo ko simba. Wa gina maghisgot og, wa kita maghisgot og simba kay wa man tayo supak sa simba. Kay bisan unsang orasa, bisan unsang adlaw, makahimo man ta sa pagsimbas Ginoo. Pero dili mahimo diyas Biblia nga bisan unsang adlaw atong tawgon og adlawng pahulay. Nga naman kay ang gitawag ing pahulay sa Biblia mao ra gyud ang ikapitong adlaw nga mao ang adlawng Sabado. Igo na ng suportan tungod kay nay nakita nagsimbang matinunan isa kayon adlawng Sabado, adlawng Domingo, miyon ta Domingo ing pahulay. Wa na bigisgot ing pahulay diha. Nagisgot pag simba mga higala. Ang Seventh-day Adventist
magsimba na og Merkulis. Magsimba po na og Biyernes gabi. Unya sa panimalay, nabatasan sa panimalay, na gitawag worship, magsimba po sa panimalay, gitawag og family worship, inig dahil katuog, tuog magabi, og inig mata kabuntag ang pamilya, pundukon, mag-awit, magbasa sa Biblia, magampo. Simba na siya. So ang pagsimba, wa ginay question diya sa Biblia, bisan unsang orasa. Ang question lang, kung ang adlong Sabado ikapahulay, imong ibalhin ngadto sa Domingo, nga naman ang gisultis Ginoo, dili gid ni mausab ning balaora. Tinuod nga kaaway sa Biblia mga higala, ang 10 Commandments Biblia, giun sa man, giusab pud ang unang sugo, di magbatog Dios sa ilan nagbato na. Ikaduhang sugo, di magsimba sa mga graven images, sa ilan nagsimba na. Di kaaway sa Biblia. Ikaapat na sugo, Sabado ikapahulay, ila Domingo na. Kaaway sa Biblia higala. Mao na diha. Wa masayop ang author ni atong librong gibasa ni Brad John nga ang Catholic kaaway sa Biblia. Para ila man tong libro kaaway sa Biblia. Unya, tinuod man na kung imong tan-awon ang mga doktrina sa Biblia higala, nahimo silang kontras doktrina. Kung sila pa'y nagbuhat ta sila kanang pabor-pabor sa ilang doktrina. Ang tinuod na sila gibuhat kanang gitawag nila og katisismo. Amo na ila nga libro. Pero ang Biblia di na maangkon sa kapundok, alang na natong tanan kay gitugan na sa Dios, alang sa tanang tao sa kalibutan. Amo na siya. Pero ato sa ning basahon ning niya ito nakita sa screen. Niya si Brother Ruel Riponte. Good evening mga bro, watching here in Liki SDA Church. O niya po si Eliseo Nugra. Brad, maayong gabi, salamat sa mensahe. Niya po si Pariditoy Mulihon. I'm watching Padslib Paridong. God bless, salamat kayo. Okay, padayon tahigala. O niya, sa unahan pa yun nga punto, ginisgutan niya nga last nga punto na nagisgot siya lagi nga Domingo na jud kuno ang pagsimba. Unya dahil konklusyon siya, Domingo na lagi ang igpapahulay. Kay wa man na magisgot diya sa asaman nga basa diya be nga nagisgot nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Wa tay mabasa. Nana tay mabasa giangko nila matod pa sa ilang katisismo. Matod pa ni sa the Catholic Catechism no ni Peter German sa page 50 ingon din nga, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Nano'y personal admission nila nga atong gibantayan ang Domingo dili adlaw Sabado tungod kay gibalhin man sa atong simbahan niadtong 336 AD ang pagkabalaan sa Sabado ngadtos Domingo. Nakisay nagbalhin di ay ang tao. So nagpasabot na nga ang Domingo balaod minugna sa tao dili iyas Ginoo. So nagkaatbang na ni ron ang balaod sa Dios Sabado, ang balaod sa tao Domingo. Pangutana, dawaton bas Ginoo atong pagsimbag sige niya? Unya atong gisulod balaod sa tao, nagingon si Ginoong Sos sa Marcos 7:7, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless na higala. Ang atong kahago sa pagsimba, pagampo nga tos Ginoo. Unya ang atong gituman balaod sa tao, ingon ang Biblia, ingon ang atong nabasa, mato pa Ginoong Sos, kawang lang ang inyong pagsimba kanako. Kung ang inyong gipanudlo, mga pagtulunan or mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So hinaot pa nga ato nasabtan ang kamatuoran atong sagupon ug unsay naas balang kasulatan higala. Kay ang balang kasulatan mao nay mutudlo, musaway og mugiya nato ngadto sa pagkamatarong. Okay, wa naman tayo panahon sa di pahingpit tapuson at tulumanon niya ang atong team song. Mga gala, nagampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.
Ang mga nagapaminaw ihatag ang pinasahi nga pagsabot kabiga sa pagduol ng mga lagad kanimo aron maandam usab sila sa adlaw sa pagbalik. Salamat nga maghatag magtubag ka sa among mga pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug lining inyong ubos nga higala gigsuon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, biyay-biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya. Ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, uhaunong lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan